kabarangay mga kapuso, di tanang sayang angay na to nga dumaan mga kabarangay. Ug di tanang dugay na angay na to nga ipadayon. Ang relasyon nga way respeto sama sa usa ka prisuhan nga dili na to angay puy-an. Sama sa kape sa tuwang leather sander nga iyang gihatag ato kang Lolo Roy o kang Lola Darcy nga ang gugma kinahanglan nga muhatag kini og kainit sa relasyon o sa kasing-kasing mga kabarangay. Dili kaguol og samad nga magpabilin sa dugay nga panahon. Ang pagkaton sa pagbuhat og last order sa mga butang og tawo nga makahilo na sa imuhang kaugalingon aron unta o mahatagan kini nimo og grasya ang imong kaugalingon nga angay nimo nga naangkon sa dugay na unta nga panahon. Ato hinumduman mga kabarangay ha nga ang kaisog sa kinabuhi labi na pagbiya sa mga sayop nga tao mao kini ang unang lakang sa pag-abli o paghatag o pagbili sa imuhang kaugalingon.